Hello guys, good morning. Nandito naman po tayo. Kabila na po yung slab sa sala. Ayan po, magbubuhos po ngayon. Ayan po. Kabila na po. Ayan po yung halo. Ayan sila. Magbubuhos po sila. Buhos po yan. Ayan. Ayan po, ang halo. Guys, nandito po si Buyod. Tingnan nyo po. Ha? Nasuntok. Namaga yung mukha. Kulugang ipon. Na-expose ng ano ba? Bagong mata. Cute ang bati. Ano yung dashcam? GoPro. Tulong na cubes. Yan si Kapitan. Kapitan. Nagduman siya? Isay? Yan. Oh, tugas sa taas. Yay! Alat ko na yan! So guys, nagpakyat po ako ng buhok nyog. Wala kami panggata. Ayan po. Para pag naggulay po. Ayan po, nag-akyat siya. Tumulogin siya. Pati lumbod, may lumbod. Wal takanan. Marlumbod lang kita. Maski pila sayang lumbod. Ito guys, nalaglag na. Ito pa guys, isang puno, mayroon pa, ang dami pa manggata. So yung isa lang muna. Dami guys yung matig panggata. Pintas yan guys. Pulo na no? Sanay pag sa katalo ka doon ta. Baga to, 30 yung 80 ko tayo, no guys. So, nag-85. Pero kung mga 85 girara yun ta, tayo man nag-ano susang-sugon. Baka kayo man lang ang nagdadara. Susang-sugon dahil. Balik ko muna. Ayan na po guys, so bumaba na siya. Kung nakuha na po.
baba na siya. Mga buko. Yung ipo na. Marami ito guys. Guys, kaya na po sila. Naghalo na po sila. Hi guys. Sila Tyson. Saka sila Kuyahi. Kapitan. Ano ang pangalan? Darwin. Kapitan. Master Kuyahi, Master Tyson. Minikos-likos. Minikos-likos. Dito po tayo sa taas. Ayun po. Umpisa na.
So guys, flat lobat yung battery guys. Turn off pa naman. 4%.